Kumbate na po ta mga bay. Luto na nga itong adobo. Daraw. Nag-adobo na itag kining sudan na po. Pastila no. Daghan na kayo na eh. Madagkot pa kayo. Tapos daghang kinagsilya ito yung butang. Sabaw. Sige. Kumbati na po. Dara. Ginaroy. Dagko kayo. Grabe pagkabantok yung pao. Dada ko bisita mga bay. Taga kining Albuyog. Mukha ako sa lamig kay nga sudan. Nagkuha kayo. Perti kay tabuka sa mata. Bantu kay kunod. Dagko ka na. Dapa. Daraw. Grabe magtambok ini oy. Di mo guni siya ikabaylog karning baka. Grabe mo ta. Pitinta mo kayo. Tapos sili. Ato ning mo dagdagan sili mga bay aron lami kayo. Hang po kayo. Ayun. Natik dengan kanon. Hurut ang duha ka kaliro-liron.